Mayong utusubog sa mga nagsunod ng among pagsibiya Miyerkules karon Agosto 26 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Gikatakdang moabot sa 5,000 ka mga bisita ang moani sa Cebu alang sa Apec 2015. Si Jad Conde sa detalye. Gibutyag ni Lito Madirazo nga moabot og 5,000 ka mga bisita ang moanhi sa Cebu sa nagsingabot nga Asia Pacific Economic Cooperation o Apec. Si Madirazo kinsa moy Cebu Organizing Committee Coordinator sa Apec 2015, miingon nga gipangandaman nila ang maong kalihukan o gisiguradong kaluwasan sa mga bisita. Sa gipahigayon nga forum kagahapon sa Philippine Information Agency Central Visayas Office, gisaysay ni Asteria Caberte, Director sa Department of Trade and Industry Central Visayas, nga dakong tabang sa local trade and investment ang maabot ng Apec. Tungod kay daghan man ang bisita, direkta nga makasinati sa kayuhan ni ini ang mga hotel sa Cebu. Daghan usab ang trabaho nga maablihan. Agig pagpangandam, adunay gipahigayon o ipahigayon nga exhibit sa mga regalo, housewares, fashion accessories, furnitures ug uban pang exquisitely Filipino karong maabot sa Setyembre 4 nga ipahigayon sa SM City sa North Wing Atrium. Sa laing bahin gisgutan usab sa forum ang problema sa trapiko. Si Sitong Executive Director Attorney Rafael Christopher Yap mihimakak nga dili hapsay ang pagdumala sa trapiko sa syudad sa Cebu, Mandawi. Unot ni ining nagsingabot nga mga kalihukan sa Apec. Gibutyag ni Yap na ang truck ban usa ka acceptable solution to all parties concerned. Giangkon ninuon niya nga adunay mga naapektuhan sa pag-usab sa ruta apan nasulbad na kini. Alang sa Sun.Star Pilipinas, kini si Jad Conde. TESDA Central Visayas mopahigayon og Regional Skills Competition. Mubalik si Jad Conde sa laing report. Ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa Central Visayas mopahigayon og Regional Skills Competition karong umaabot Agosto 26 hangtod 28, 2015. Ang regional nga sangka mopakita sa kalaki ug kahanas sa mga Technical Vocational Education and Training o TVET graduates. Gibutyag ni Joy Cabahog, Senior TESDA Specialist, nga tinguha sa mong sangka sa kabansay ang pagdasig sa TVET sector ug ang quality skills development dinhi sa nasod. Inubanan sa aktibo nga partisipasyon sa mga pribado nga industriya. Adunay napulog upat ka mga competing trade areas ang maong sangka sa kabansay. Ang sangka pagasalmutan sa mga mananaog sa nagkalain-lain nga probinsya sa Central Visayas, ang Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Mugawas nga mananaog mao yung representante sa rehiyon 7 sa umaabot Philippine National Skills Competition. Sa laing bahin, gibutyag ni Clarissa Heraldo, Senior TESDA Specialist, nga mopahigayon usab sila og First National Quality TVET Forum agig pagsaulog sa ilang ika-21 ka tuig nga kalampusan. System. So, kani siya will be on September 9, 2015 sa J Center Mall, Mandawi. So, this is actually in partnership with Cebu Association of Public-Private Technical Vocational Education and Training Institution. Ang tipo ni pahigayon karong umaabot Setyembre 9, 2015 dito sa J Center Convention Hall sa siyudad sa Mandawi. Salmutan kini sa mga nagkirayang TVET institutions, industry partners ug ubang stakeholders sa tibok nasod. Ang forum adunay registration fee. Alang sa mga sayo nga magparehistro hangtod Agosto 28, ang bayad kay 1,500 pesos. Sa mga magparehistro gikan sa Agosto 29 hangtod Setyembre 9, ang bayad kay 1,800 pesos. Apil na ang venue, pagkaon ubang administrative paraphernalia sa nasgutang registration fees. Alang sa Sun.Star Pilipinas, kini si Jad Conde. New People's Army ni angkon nga ilang miyembro ang mipatay sa retired police sa Misamis Oriental ni atong Lunes sa Barangay Kabubuhan, lungsod sa Magsaysay, Misamis Oriental. Sa usa ka interview, si NPA North Central Mindanao spokesperson Alan Juanito nibutyag nga ilahang mga tao ang mipatay kang retired Senior Police Officer 4 Dioscoro Capiring Jr. at ubangan sa panimalay niini. Sigon ni Alan nga nalambigit si SPO4 Capiring sa pagpatay sa duha ka mga civilian ni atong anaa pa kini sa serbisyo isip pulis sa lungsod sa Talisay. Daw ang usa gipusil ni Capiring samtang ang usa gibundakan og bato. Si Police Inspector Webb Bahenyo sa Misamis Oriental Provincial Police Office nibutyag nga nagpahigayo na sila og lawom nga investigasyon aron mahatagan og hustisya ang pamilya ni SPO4 Capiring.
Mukabat sa 60 ka mga pamilya ang nawad-an og panimalay tungod sa sunog nga niulbo sa dakbayan sa Bacolod kagahapon sa hapon. Ang sunog nahitabo sa Purok, Lampirong, Barangay 2 sa maong dakbayan. Sigon ni Senior Inspector Publio Plotenia, ang Acting City Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection sa dakbayan, nga ilang giisa ang second alarm sa dihang napahibaw sila sa niulbong sunog alas 12:45 sa udto kagahapon. Nadeklara kining fire out alas 2 na sa hapon. Dugang ni Plotenia nga 31 ka mga balay ang naogdaw samtang laing upat ang naguba. Subay sa investigasyon nga nagsugod ang sunog sa panimalay ni Crizelda Benzuela ug dali kining nikatap sa mga silingang panimalay nga kasagarang ginama sa light materials. Matud sa usa ka witness nga si Emily Toledo, nang labas siya sa dihang nakita niya nga aduna nay sunog sa balay ni Benzuela. Dugang pa sa maong witness nga kanunay daw biyaan ni Benzuela ang iyang balay nga walay nagbantay. Gawas sa mga panimalay nga naugdaw, usa ka wa mailang lalaki ang daw naangol sa insidente human kini ni suway pagsalbar sa iyang mga gamit. Duna say mga baboy nga namatay human na trap sa sunog. Matud ni Barangay 2 Kapitan Victor Aliguen nga ilang gamiton ang calamity fund sa barangay alang sa mga apektadong residente, samtang si Bacolod City Mayor Monico Puentevilla ni pasalig nga mohatag og tabang ang dakbayan ngadto sa mga nasunugan. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want.
If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes my Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy my Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa Southfed@sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Bisdak! Ato ni bay? Bisdak! Original ni bay? Bisdak! Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Netizens mireak sa gayong first kiss sa KathNiel sa episode kagabi sa Pangako Sayo. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Todo react na sab ang mga netizens kalabot nila Catherine Bernardo ug Daniel Padilla o mas naila sa bansagon nga KathNiel. Kini mahitungod sa episode kagabi sa ilang teleserye nga Pangako Sayo, diin ang ilang mga karakter nga sila si Ina ug Angelo ni angkon na gyud sa ilang gugma alang sa usag-usa. Human sa inang kunay kagabi, nahitabo na gyud ang dugay nang gihuwat sa KathNiel fans nga on-screen kiss sa love team. Tungod sa grabeng anticipation, nag-trending gyud sa Twitter ang hashtag nga PSY unang halik. Sa post ni Twitter user @officialkbbuddies, makita nga ang hashtag PSY unang halik nanguna sa Philippine Trends ug Worldwide Trends. Samtang sa mga Twitter accounts nila @KathNielsGlobal o @TeamKathNiel, makita nga mukabat nga to sa 2 million ka-tweets ang nigamit sa maong hashtag. Kadaghanan sa mga nang-react ni padayag sa ilang kakilig sa KathNiel. Si Twitter user @SXFiesticated niingon nga perfect daw kaayo ang vows ni Ina og Angelo sa usag-usa. Apan bisan pa man gikilig ang uban, ang kadaghanan sab nabitin kay daw hopya ang maong scene. Ang termino nga hopya nahulagway sa paasa nga termino diin adunay gipaabot nga eksena ang mga tao, apan ang mugawas wala kaabot sa ilang expectation. Sa mga nakakita sa episode, nakitang padung na mag-kiss ang KathNiel, apan nausab ang anggulo sa camera mao nga dili maklaro kung tinud-an ay wagyud ang kiss sa duha. Apan gawas sa mga nadismaya, aduna po'y fans nga mas sinabtanon, kinsa niingon nga good things daw come to those who wait. Crystal Clemente, alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.